nagipatay sa mga Diyo may gala, siya ra usab ang nibuhi. 2:19, Juan 2:19 ngadto 21. Gitataw gina ni Jesus diha. Nga dunay namatay iyang lawas. Nya kamo mga si Ifdi, Davao, das Bohol, muingon mo nga si Kristo namatay wa mo kuyapi. Ha? Si Kristo mo nagingon niya, kining akong lawas mo namatay. Ako ray mo buhi ani. Pero lahi po ni mga si Ifdi may galangan sobraan sa kabright. Si Kristo purting pataya. Ang lagji ko na may gala, ni Aris Kristo sa kalibutan, nagpakamatay. Niya kanang nagpakamatay, hikog man na. Si Kristo ni Aris kalibutan, naghikog. Tapaitang klasiyas pagpanudlo, kung mauna na inyong kalakiha nga, nanudlo mo na pa may mangundang mo pagtudlos Ginoo. Kidako kay makauwa, may gala nga, nanudlo mo, wa mo kasabot. Now, atong padinog basa, kinsa man ng gilubong. Sedan, kinsa man ng gilubong. Na may gilubong. Juan 19:38. Tanawa? Juan 19:38. Kinsa ning gilubong? O gikuha nila ni Jose ang lawas ni Jesus. Kinsa ang lawas gikuha? Kang Jesus. Kinsa nagkuha? Si Jose. Sila nagtangtang dito sa krus. Sila naglubong. Pero nag-ingon ba ang Biblia nga si Kristo Dios Espiritu gilubong? Wala. Ang gilubong nila ni Jose ang lawas ni Kristo. Kang kisang lawas nga gilubong? Kang Jesus. Kang kisang lawas gikuha dito sa krus? Kang Jesus. Nga mo gingon ni Kristo sa Juan 2:19-21, ang iyang lawas pagapat yun, pero sa tulo ka adlaw iyang pagabuhion. Klaro tataw sa Biblia may galang tinaw kay kinigod ani kang kamaturan. Lucas 24 tudling 2:3. Napalga nila nga wala na ang lawas ni Jesus dito sa lubnganan. Kang kisang lawas may galang napalgan lang wala na. Humana ko lubong ang lawas ni Jesus. Nga naman kay gituman ni Jesus sa usa sulod sa tulo ka adlaw katong lawasa mabuhi ra. Nga naman kisay mobuhi, lain ba mobuhi siyang lawas? Dili, siya ra mismo ang mobuhi. Juan 2:19-21, si Kristo Jesus maoray mobuhi sa iyang lawas. Mao na ang kanang gingon niya gaday literal dako ng bakak og tinudloan ug mao nay kitudlo sa mga demonyo. Kay buot mo patay si Ginoo kay moilog siya ang trono. Nina mo mga si Ifdi nagpagamit mo. Ani dapig mo mas demonyo gigapig mo ato mga tao nga di mo tuo nga si Kristo Dios, di mo tuo nga adlaw pahulay Domingo kay ila Sabado. Mao to nagpapatay ni Kristo sa iyang unodnon. Mao na gingon sa Juan nga kung mapatay man ginyo ang lawas, buhi oro na sa Ginoo. Tuo ka adlaw, buhi na na. Ingos Kristo, kini lawasa patyo ninyo, inyong ilangsan sa cross, puro tuo ka adlaw buhion ko ra ni. Nya asa man gaday literal niya. Kay kung palitan mingon mo nga si Kristo namatay, gipasabot ng Kristo. Ngang namatay dili ang iyang pagkadios kundi dili ang iyang tawhanon, ang iyang lawas mo idagmalan. Sa tulo ka adlaw mamatay ning lawasa, pero balikan rin ako, buhi ra ni. Di na buhi. Nya gada literal. Wala mo pahaw man na. Nya Lucas 24:51. Gikuha ni Jose ang lawas ni Jesus. 52 Lucas 24 trawag ingon gipangayo nila ang lawas ni Jesus. Puros lawas. Lucas 24:53 unya gikuha nila ang lawas ni Jesus o gilubong 55. O gani sa wa pa malubong giduhiga nila ang lawas ni Jesus og pahumot. Iyo mo kana. Nganuman ang lawas gisgutan na tumegala kay ang lawas mo nang pagpakatao. Mo nagigamit ni Jesus pangluwas. Mo tundunay dugo. Kay espiritu man ay dugo. Wa man ilawas ang espiritu. Kung maghisgot ang pagkadios, may gala si Kristo Espiritu. Gikan sa langit, niya sa kalibutan, may gala, ni gamit og tawhanon, ni gawit og sa kalawas, para dito sa lawas, iyang mapasundayag ang gugma sa pagkadios. Kay ang Dios di man makita. Magpasundayag ka diya, Dios ka di ka makita. Mingon mga tao, di man makita, kinsa man eh. Diba? Muna kanindot sa Biblia, kung imong tanawon mga suki tikminaw, itataos Biblia, nga dunay namatay, pero dili ingon si Kristo mismo ginagingon na ang namatay ang iyang lawas, dili ang iyang pagka-Dios, dili ang iyang espiritu. Kaya ang espiritu man ay kamatayon. Ato timan-an sa Lucas 24:39, ang espiritu walay unod ug bukog. So di gyud na mahikap, di malangsang na ninyo. Kaya si Kristo may gila, di man gyud na mahikap kay Dios man na. Espiritu man na, pero sa iyang tawhanon mahikap na siya. Pero sa iyang espiritu makahikap mo. Tingali mahigala kining atong unod. Mahikap na atong lawas. Pero kung ugaling mo abot ang panahon, natas kahimtang espirituanon, maghinikapay pagkata, ito magdili na.
Mao na ang sitwasyon sa atong Ginoo mga suking tigpaminaw. Espiritu siya. Si Kristo wa pay udnunon diha na siya. Giwali San Juan Bautista magbubunyag sa Juan 1:30 nga dunay tao mosunod kaniya apan dili siya takos pagbadbad sa liston sa dalyas nining mga tawhana kaysa wa pa mataw matud pa San Juan kining Hesus diha na. Isultis Biblia na. Ingon pa sa Biblia, ingon sa Biblia sa pagkatinod ang Espiritu diha na. Wa pay nabuhat bisan unsa, si Kristo diha na. Padayon bro, pagajian city, Zamboanga. Padayon atong tinuan pagkakatoliko. Mao na diha. Kitang Katoliko mo'y manudlo nga ang Dios way kamatayon. Kitang Katoliko mo'y himplo sa uban dili kay magsige tagwali anang Dios patay. Asa lagi dapitas Biblia. Duha upat ka pangutana. Ang makatubagan ni tagaan pa nako ganti. Asang dapitas Biblia. Uldog niyo sa maayong balita Biblia nga ang Dios namatay. Litra por litra. Ano explicar? Unya asa da ikaduha pangutana. Asa dapitas Biblia nga ang Dios nabanhaw. Kay kung doon na mo'y nabasa nga ang Dios nabanhaw, pildi ko. Madayon sila, dili, aritang Kristo, kay Dios man eh. Sige, atong pangutana. Asa man dapitas Biblia sa maayong balita nga nag-ingon ang mga apostoles, si Kristo gipatay ingon nga Dios. Kay pildi din ko. Unya karon kay di mo mutong Kristo. Si Kristo na nag-ingon nga kining namatay, mga igsoon, mga anak, dili ang akong pagka-Dios. Kundi ang akong pagkatao, nga sulod sa tulo ka adlaw kining lawasa, nga maoy patyos mga diyo, ako rin buhiyon. Juan 2:19-21. Si Kristo ginag-ingon na ang namatay, dili ang akong pagka-Dios, kundi ang pagkatao. Kay ang akong pagka-Dios, mo'y mubuhi aniya, kining lawasang nga giguba, kining lawasang gilangsang sa mga Hudiyo, kining lawasang ilang gilangsang sa krus, suod sa tuka adlaw, buhion ko rani. Di ba naman makak si Kristo? Ingon mo nga, dili si Kristo gito. 1 Pedro 3:19. Human namatay ang iyang lawas. Pangutana, kinsa man tong niadto dito sa bunganan sa mga kalag na bilanggo? Ang iyang lawas? Dili ang iyang espirituhanon. Pero tungod kay ang Dios, si Kristo ni saad ban nga buhion ko ni lawasa, sud lamang sa tulo ka adlaw, iyang gibalikan ang iyang lawas. Ngano man, kay matud pa sa Santiago lagi, Santiago 2:26. Ang lawas gani wa espiritu, patay. Santiago 2:26, patay ang lawas kung wala espiritu. Mao kadtong namatay mahigala ang lawas ni Kristo. Gilubong nila ang lawas ni Kristo, kay si Kristo mahigala di man malubong kay espiritu man na. Moto ang iyang Kristo, moto ang pagka-Dios ni Kristo, ang iyang pagka-espirituhanon. Wala pa nabuhat bisan unsa, ang iyang pagka-Dios diha na. Siya diha na. Unya sa lawas nun nga paagi, naman na 1 Juan 4:2. Sa may giingon diha. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 2. Unsay gisulti sa mga apostoles. Ningon siya. Maila nato kung siya iya sa Dios. Siya nga nagapahayag nga si Kristo nahimong tao, siya iya sa Dios. Kisa kuno, si Kristo nahimong tao, iya sa Dios kung siya nagwali nini. Kinsa man tong nahimong tao, si Kristo. Pero atong timan-an nga nahimo siyang tao. Pasabot ba sa iyang pagka-Kristo wala na Dios? Kaya nahimo na siyang tao? Ang tubag, katong nahimong tao nga nipuyo sa tao, diha gyapon si Kristo nga migamit sa lawas nun. Mao na nga kung gupuon niya nimo ang iyang lawas, imong ilangsang malangsang nimo kay nagpakatao man siya, pero nungka nga malangsang nimo ang iyang pagka-espiritu, ang iyang espiritu. Way makalangsang sa espiritu sa Dios. Unya way makapatay sa Dios kay siya mo'y nagbuhat, matud pa niya siya ang alpha, ang omega, ang sinugdan hangtod karon wa say katapusan. Ni inyo gimpatyon. Una dako kay makauaw mga igsuon nga magwalit ang Dios na matay. Unya mao ni gamiton sa mga safety nga gaday literally. Kining buhat 3:15. Unsa may gingon niya? Kay gipatay ninyo ang tinubdas kinabuhi. Now, makaingon sa tanga, matay no? Naam sa di mabasa ang mga safety nga gaday literal. Ila pang purang bersikulo. Pinidayag 1:18. Tanawa, dili na gyud ako mamatay. Nga sa ato pa, namatay di si Kristo. Kay si Kristo man nagingon ana. Pero gitubag o gisultian na mo ni Kristo, nga nang mga bahina may gala, duha ka mga saksi nga nagsulti may tungod sa kamatayon nga gitagna na ni Kristo. Dunay apostol nga iya saligan nga mao'y unang sa tupapa, ningon nga si Kristo gipatay ingon nga tao. Ningon ni mga kuanas canon law brother nga kamo mga irehis mo kay di mo musunod sa atong kadagkuan simbahan sa tupapa.
Kasi San Pedro, mao man ni unang Santo Papa sa Iglesia Katolika. Nagingon man siya nga, kanang Kristo, sa iyang kamatayon, diha lang sa iyang pagkatao. Kamoy mga irehis. Nga naman, di mo mutuo San Pedro, nga mo'y unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana. Pagitay ko San Pedro diha nga nagwali nga si Kristo Dios namatay. Ha, gigantihan ta mo. Di mo kakita diha nga si San Pedro nagwali nga si Kristo sa pagka-Dios namatay. Si San Pedro nga unang Papa sa Iglesia Katolika ningon nga gipatay si Kristo ingon nga tao. Nimingon sila, mairihis mo brother, kay di na mumutuo sa kadagkuan simbahan. Kamoy mga irehis, nga naman, wa mo makasabot sa iyong gisulti. Ha? Si Kristo nagingon, nga dunay namatay, mamatay ang iyang lawas. Apan kining lawas sa human niyo patyon, sa tuo ka adlaw pagabuhion rin nako. Kaysa nagina si Kristo. Asa man bata mabasa sa Biblia, Juan 2:19-21. Guba kininyong templo, kaysa tu kaadlaw pagabuhion ko kini or tukuron ko kini. Reklamo gito wa kasabot, kapatan katuig napulo katuig kapatan kini natukod ang templo niya moingon mo. Ha, moingon mo. Nga moingon ka nga imo lang tukuron sud lamang sa tukadlaw. Pero unsay gingon San Juan, tulo na gina nagsaksi. Matod pa ni San Juan may galas Biblia nga ang templo nga gub-on sa mga Hudiyo mao ang lawas ni Kristo. Kunya si Kristo puningon kining lawas sa tuo ka adlaw inyong papatyon, apan sa tuo ka adlaw sulod sa tuo ka adlaw buhion ko kini. Kisay mo buhi si Kristo. Niya sa mang general diha nga si Kristo namatay literally. Wala. Di mo kapasar. Kay mismo si Kristo nagingon kining lawas sa tuo ka adlaw buhion ko ni human yo patyon. Mao na magkatuon ta. Ayaw mo sigwali nga ng Diyos namatay kay dako kay nang pakauaw nga ang Diyos niyo namatay. Kung mamatay ang Diyos unsa may matabo na to, patay tang tanan. Sayunan ka ang Diyos namatay, mamatay lang na Ginoo segundo may gala, patay tang tanan. Ano man, timan ang kalibutan gikontrol siyang gahom. Ha? Sayunan ka kalibutan siya ni kaplaneta mga igsoon, ugway gahom magkontrol sa Ginoo ni mga bangga ni. Kung ang Diyos mamatay lang pila ka segundo, kitang tanan may gala mga matay ta. Ngano man, ang kalibutan nga atong gipuy-an kontrolado na sa gahom sa Ginoo. Unya patyon yung Ginoo. Pagkadakong sagpa og dakong makauaw mga sukin di paminaw nga ang uba mga CFD nagwali nga ang Dios namatay. Wa gid mamatay si Lucifer. Ang Dios na naghimong Lucifer namatay. Pagkahanggaw ninyo, ang Dios ni ambit sa lawas tong nga bahin nga mo'y namatay, gipatay, gilangsang iyang lawas pero ang iyang pagka-Dios dili na mamatay. Mao na nga hinahinay tas pagpanudlo dong kamo mga CFD Davao, Bohol, Negros, Manila. Atong tunan pagayo. Di ta sigwali ang Dios namatay, si Kristo nga Dios namatay, literally gid namatay ang Ginoo. Sus kadakong pakauaw ana inyong gibuhat sa Ginoo. Ha? Dakong sagpa na. Kay mismo kamo mga nagwali nga ang Dios namatay, wa kasabot kung kinsay namatay. Ha? Kay inyo gid believe sa inyong kugalingon nga mao nang study ninyo namatay ang Dios. Sus pakauaw la mo. Hunong mo sa inyong pagkasiplig mao na inyong kalaki oy. Ha? Ay mo pagpakao, magwali-wali mo diha nga ang Dios namatay. Timan ikon ang Dios mamatay lago segundo, kitang tanan mga matay ta. Kaya itong balikon, ang gahom sa Ginoo mo ay nagkontros kalibutan ano di mga bangga. O matay ng tag-iyas gahom. Ipatay tang tanan. Mo na nga hinahinay ta mga sukin